May us ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan may natimaan sa unang mga oras sa unang adlaw sa trading sa world market karong simanaha finally nibalik na ang amihan din sa atong syudad sa probinsya sa Subo so kun makabantay mo perti ng bugnawa sa huros sa hangin usahay kusog ang huro sa hangin pero ato ning e welcome gamayra ang kahigayunan sa pag-uwan sa atong syudad sa probinsya sa Subo pero do na gihapoy tutaliksik do na gihapoy pagpanugdog o pagpangilat nga atong mapaabot sigon sa pag-asa samtang ni pasidaan ang Department of Health dili luwas nga kanon ang frozen eggs. Bisan kumlas barato ang presyo kaysa ordinaryo nga itlog, mas luwas kaya pong kanon ang itlog na dunay bayanan, na dunay shells. Kay mo na'y makaparalipod nato gikan sa mga kagaw o sa ubang mga sakit. Samtang ni Pahibaw sa Department of Health muabot na sa katapusan sa Marso. Karon tuiga ang unang usa ka milyon ka dose sa bivalent vaccines patok sa COVID-19. Nakatag-an mo donasyon ang unang muabot ang atong gipamalit pay klaro kon kanus sa muabot dinhi sa ato sa Pilipinas sama sa naandan mas paspas -pas ang Covax facility sa World Health Organization kaysa atong kaugalingong national government pagpanguhag mga pakuna nga moigi isip na labing epektibo patok sa COVID-19. Dipahibaw ang Commission on Elections madugangan og usa og tunga ka milyon ka mga botante para sa eleksyon sa barangay ug sangguni ang kabataan karong Oktubre 30 karong Tuiga. Samtang na alarma ang kapulisan o bisan ang mga sakop sa Senado sa pagkasakmit sa high-powered na mga handguns ug ingon man granada. Gikan sa mga Chinese nationals nga gidudahan kabahin sa sindikato na nisakay sa mga Pogo. Dili sa ato sa Pilipinas, didagit sila usak kababay nga ilang kipaligya o lain nga grupo na hilampigit silang human trafficking, gidudahan nga na hilampigit o pang iligal ng mga kalihukan din sa ato. Giyon sa Manila pag ismagol tinuod, kining high power nga mga armas din sa ato sa Pilipinas. Gikan ba sa China? Kini mo ang mga armas? O nilingiw ba ang atong kapolisan o gamporo sa imigrasyon na nung nakasood ba ni sa ato? Tarong hapuna kining seryoso nga pasangil sa usa ka aliado ni kanhi presidente Rodrigo Duterte patok sa igsuong lalaki ni First Lady Lisa Araneta Marcos. Iyang igsuon gilampigit ni Montulfo sa onions magling. Mao dai nung wa mabadlong ang pag-ismagol og sa presyo sa sibuyas Bombay kay manghod sa First Lady ang usas mga utok ining maong smuggling. Seryoso ning pasangil batok ni Tulfo o mato ni Tulfo na apektuhan na ang ilang relasyon. Sa unang ginang nga si Lisa Araneta Marcos ni kasayuran nga iyang nahuptan. O karong hapuna, doon na tayo update resulta sa mga dua sa National Basketball Association. Sulti ayaw hilom, pakabana ayaw pagloom. Imbitado ka kada hapon sa binayluay nga gawas sa panahom sa kilom kilong Live gikan diri sa Bukiran Marangay sa Kasili sa konsulasyon ay eh, mag-greet ninyo og maayong kilong-kilong si Sibi nga gimingaw na sab ninyong tanan O busa daghan salamat nga gihangup sab ninyo ang pagbalik ni Sibi sa atong uh, programa ug si sa sama sa naandan mangutana unsay inyong kinakusgan nga potahi sa panihapon. Kay gusto ming mahibaw kung panihabata o plano sa panihapon. So si Ma'am Amy Uy ba sa itong panihapon? Si? Na natin panihapon daan si Big Girl. Karong hapon na. O niya, wala na. Si Dr. Iris na nawag na ni Sibi kay magduwa na sila sa kilom-kilom. Nanaw na sila kay nindot, mungod kay ni kilom-kilom. There is among Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Dekan salamat, Sibi, Sa iyong pagkuyog sa itong programa karong hapuna. Akong, nahiba, akong nabantayan, si Sibi dili maglugnot maglug kung maghagawhaw ko. Pero akong ipagawas ang akong naandang tingog, mulugnot ni siya. Na? lugnot na. Dekan <laughs> salamat, Sibi, Sa iyong pagkuyog sa itong programa karong hapuna. Kumusta man ang atong kahimtang sa panahon? Malipayon kumu-report ma ninyo na hibalik na ang atong gipaabot ang amihan ni ana dinhi sa siyudad ug sa probinsya sa Subo. Sigun sa pag-asa ang Sugbo, Bohol, Negros Oriental, Sikihor na apil sa tibok Visayas nga gikunsara na pagbalik sa amihan. So nahibalik na ang bugnaw nga hanging amihan. Ang nakanindot wa siya magdaog uwan. Duna siya ay kusog nga huro sa hangin panagsa nga kusog nga huro sa hangin, pero dili kanunay. Dili pariha sa una niyang pag-abot din hi at dayong Pasko sa niagin tuig na perting daghanas uwan, perting daghanas baha o pagdahili sa yuta nga gida sa amihan. karon mas kalma siya nga nibalik din sa atong syudad o sa probinsya sa Subo. O pariha tagahimtang sa panahon sa ubang mga lugar sa Pilipinas nga dunan amihan ang Metro Manila, pariha ang Temperatura na ito ni Bugnao Jutay ang atong temperatura. Ang ubang bahin sa Luzon, ginuminahan sa Amihan. Ang Eastern Visayas, ang Western Visayas, ginuminahan sa Amihan. Doon lang tayo patak-patak ng pag-uwan, pagpanugnog o pagpangilat tungod sa Amihan. Pero sigun sa pag-asa, tagsara kaayo. Mas gamay ang kahigayonan sa pag-uwan sa Amihan kaysa share line na mo hindi dominar nato sa niagi nga mga adlaw. Paghatag lang nato og ideya, unsa kapatak, unsa panagsa unsa ka katag ang pag-uwan sa ato sa Kabisayan aniya hatagan ta mog sa mga rainfall advisories nga giluwatan sa pag-asa karong hapon ang latest rainfall advisory ako nadawat dawat alas 4:14 karong hapon para sa Bohol specifically sa Lila, Lubok, Luay, Alburquerque, Sikatuna, Baclayon, Garcia Hernandez, Valencia ug Demiao. Alas 3:45 karong hapon Bohol gihapon ang giluwatan o rainfall advisory sa Garcia, Hernandez, Valencia, Demiao, Sierra Bolones, Southern Portion sa Carmen, Batuan, Bilar, Hagna, o Gabahin sa Duero. Alas 3.33. Karong hapon, giluwatan ang rainfall advisory para sa Subo, specifically sa Moalboal, Alcantara, Alegria, Santander, Sambuan, Oslob, Badian, o Dalagete. Ingunman sa Negros Oriental specifically sa Gihulngan City, La Libertad ug Himalalod. Laing rainfall advisory sa Sugbo gilawatan sa pag-asa alas 2:49 karong hapon, specifically para sa Aluginsan, Barili, Dumanhog, Ronda, Karkar City ug Pinamungahan. Duna pa gilaing rainfall advisory gilawatan alas 2:28 karong hapon para sa Bohol, specifically sa Inabanga, Tubigon, San Isidro, Kalape, Antequera, o loon. Doon ay rainfall advisory para sa Subo, Gilwatan sa pag-asa, ganun ang alas 2.22 sa hapon. Specifically sa Sibonga, Argao, Dalagete, Alcoy, Bolhoon o Oslob. Doon na may meetings sa sa Maternity Hospital kaganina. Did to me sa Cebu City, pag pauli na mo, dayo na mo pauli mga pasado, ala una sa hapon, bundak ang uwan, dito may puente, pero tanapit ang uwan na habo-habo or pino ka ay nga tutaligsik pero makabasa kun dili ka uh, mo pasilong unya pag lakaw na namo pasado alas 2 sa hapon ni uwan na sab padong midiri sa Banilad sa Talamban sa Kanduman balik na diri sa Mandawi og sa Konsolasyon habo-habo hinay nga pag-uwan so palihok ihulagway ang inyong kahimtang sa panahon sa inyong taksa-taksa tags ka mga lugar aron atong masumpay ining latest weather forecast sa pag -asa nagsugod ng uwan diri sa Tayud Liluan karon pagyod sigon ni si Sinando Simblante. Daga salamat ining imong situationer. Ugdona mila ing maayong balita ninyo karong hapuna ang pag-uso sa presyo sa lana sa world market. Bang man tagi tako, ganin ang buntag o aumento sa presyo, pero may nimbalitaan ni us, us, ang presyo sa lana sa world market sa unang mga oras sa trading, sa unang adlaw, karong si Ang rason sa pag us, -us sa presyo sa lana, mao ang kabalaka sa mga oil traders nga dunay laing hugna sa aumento sa interest rates nga ipahamtang sa Estados Unidos o sa ubang kanasuran sa kalibutan ang ikaduhang rason sa pagsaka sa presyo sa lana sa world market mao ang kaabunda sa supply sa lana gikan sa Russia. Sukwahi so, sa gipaabot na buikutan sa Russia or dili na putlon sa Russia ang iyang supply sa lana ngadto sa mga nasod nga nipahamtang sa price cap nga gipasugdahan sa Estados Unidos ug sa Group of 7 ug sa European Union na actually nakitaan sa Russia ang price cap na 60 dollars per barrel makaginansya pa sila. So, wa mo hunong ang Russia sa pag-supply sa ilang lana, bisan sa mga nasod nga nipatuman sa price cap ang mga aliado sa Estados Unidos, sa EU, o sa G7. Na outweighed ang bira unta pataas sa presyo sa lana tungod sa pagpangabli pagbalik sa China sa iyang ekonomiya. So, kung inyong makitaan, kining sa kakanaog sa presyo sa lana, ang fluctuation sa oil prices sa so world market, nagbumikan dili sa aktwal nga sitwasyon kundi largely sa perception. Sa so, perception sa mga oil traders, ayay, maluya ang ekonomiya kun mopasaka sa interest rate ang Estados Unidos og bang kanasuran sa Europa. Ayay, abunda ang lana kay ang Russia wa mohunong sa iyang pagsupply sa lana sa mga nasod nga aliado sa Estados Unidos ug sa European Union. Ah, murag mapildi ini ang kadasing sa ekonomiya sa China karon nga abli siya pagbalik. So based on perception, musaka, mukanaog, musaka, mukanaog ang atong presyo sa lana sa world market. Pero ay mong kabalaka ato ning lion kada buntag o kada hapon sa atong programa aron kamoy unang mahibaw sa bisan unsa nga mga timaan sa pagsaka o pagtidlom sa presyo sa lana sa world market. Ni importante pasidaan ang Department of Health labot ni sa atong panglawas dili luwas ang pagkonsumo sa frozen eggs. Kinabalaka ang DOH nga daghang mga konsumidor ang madapit pagpamalit ani mga frozen eggs nga gipamaligya sa mga supermarkets dito sa Metro Manila ambot ni abot na madinis ato sa subok kamo nga nakasusi sa mga tindahan karong bago hatagi mi og feedback palihog nakakita na ba mo og frozen eggs kay mas barato kuno kaysa presko nga mga itlog. Matod sa Department of Health, dili luwas ang pagkonsumo sa frozen eggs. Mahimong mo sa food poisoning. Kay matud sa Department of Health, ang frozen eggs ni agi naman na og kabuak. Ni agi naman ang iyang ang itlog, ang puti og ang yelos itlog ni agi naman nga way tabon. So kuyaw kaayo nga na-infected og salmonella og E. coli bacteria no so, nasuglan nasudlan na og kagaw simpako makonsumo ninyo kun mo mo ang frozen egg so ayaw lang baliha una ang ang presyo kay makabarato tag frozen eggs nyo pagkagasto sa tag dako sa ospital simpako ka dako na alkanse so ang maminaw lang ta sa Department of Health Giauhag sa DOH ang publiko sa pag siguro sa right food handling practices. So ayaw gyud mong palipat sa pagkaon. Kinang limpyo ang pagkaon aron dili ma disgrasya ang tibok pamilya. Maapil atong mga bata o ang ato intawong katiguangan. Paglikay sa food contamination. Matod sa DOH dili gyud angay nga paliton ang frozen eggs bisan kon mas barato kay tinubdan ni sa contamination nga moresulta sa food poisoning. Kay ang hilaw nga pagkaon o ma-expose to the elements, ka kaayong tukbon sa salmonella, matakdan sa kagaw sa salmonella, o sa S, kung saan pronounce Escherichia coli, o E. coli. Matod sa Department of Health, kining maong mga kagaw, mo resulta sa infection, diarrhea, sakit sa ginhawaan, stomach pain, sakit sa tiyan, hilanat, pagpanlipong o pagsuka-suka. Pasailua sa mga nangaon karong orasa. Ang Bureau of Animal Industry ni Pasida Ansab na ang Philippine National Standard sa table eggs napakita na kung ang itlog muliki o mabuak yun, dili na siya luwas para human consumption. So kung mamalit mo og itlog, kanang itlog nga way liki, way buak. Bahala nagingnon ingnon mo, katunga ra ang presyo sa buak, ayaw ninyo isugal ang inyong kahimsog ang tibok pamilya mo ay maduhig kung magbaratilyo mo de ang itlog o abunda na rin kay anak anakasod. So, kanang tipakah o kanang shell sa itlog, kung mabuak, mauliki ganina, mahimong masudlan na og gagaw. Timan igagmay kayo ng gagawa. Mahimong ning makasud, anang liki sa itlog, og mo infect sa tibok itlog. So kung mamalit mo og itlog, itambagan sa DOH sa mga konsumidor, susiha ang itlog. Ayaw mong pamalit nga di mo kakita sa itlog. Susiha ang itlog. Mahal na yung itlog ron. Susiha sa di pa mo mabayad sa itlog. Wa bay liki, wa bay buak. Kung nahi mo simhuta, kaya na yung mga itlog na baho na. Ya, ohay, naka, na kayo na nakas bay mo lisod na kay pagbalik ng tos merkado aron nga pa ilisan. So kung doon ay visible cracks, nga doon ni liki, klaro kay nga liki, ayaw mo og palit. Ayaw sa palit o bahok nga itlog. Aron di mo maalkan o di mamiligro ang kahimsog sa tibuok pamilya. Kung magluto na mong itlog, kinahanglan ng itlog, lutoon yun pag -ayo. So, kana mga itlog na malasaw, ayaw lang sa naroon, ayaw sa kay kumpiyansa. ang itlog ko yung madisgrasya taan ng malasaw nga itlog. Sumunay, so, awhag auhag karon sa Department of Health, thoroughly, thoroughly cooked kilala lutoon yun og tarong ang itlog sa di pa ninyo kanon. Ang mga itlog, kung kuhaon gikan sa iyang shells o ibutang sa plastic bag o bisan pag ibutang sa freezer, dili luwas para sa mga konsumidor. Ang Philippine Egg Board Association o PEBA ni-discourage sa mga konsumidor sa pagpamalit o frozen eggs kay mato nila wa ni kapasar sa safety standard sa Philippine Egg Board Association o PEBA so be guided Ay be warned ayaw mo uh, panaginot og presyo sa itlog magkagasto mo mas dako sa ospital simbako Gipahibaw sab sa Department of Health karong adlaw nga dunay umaabot nga usak ka milyon ka dose sa bivalent vaccines batok sa COVID-19. Gitawag ni og bivalent kay duha ang poterya ining maong bakuna. O, musagang siya sa orihinal nga kagaw sa COVID-19, musagang pagid siya sa mga subvariants labi na sa Omicron. So bivalent ang ining maong mga bakuna mao ni bag-ong henerasyon sa mga bakuna batok sa COVID-19. Mas epektibo ni kaysa original nga bakuna pag panagang sa Omicron o sa uban nga mga bagong subvariants. Muabot ni sa katapusan sa Marso karong tuiga. Na-finalize sa Department of Health ang iyang commitment uban sa COVAX facility sa World Health Organization uban sa mga manufacturers sa bivalent vaccines. Aron nga i-donate kining bakuna sa Pilipinas. Suspila spillad atu atong tampo sa Covax facility tanawag pila na ka ka dosis sa bakuna nga ato nakuha gikan sa Covax nya dihang ni hupas mga bakuna ang Covax pag ginanita og ikapuling bag-o mga bakuna sa ato sa Pilipinas so wa gyud ta masayop pag invest pag amot sa Covax facility kay gong Covax wa man iyang kaugalingong kwarta nagsalig ra ni siya sa mga donasyon sa mga nasod nga sakop sa World Health Organization Now, of course, ang Estados Unidos, ang Britanya, ang Pransya, ang Canada, dagko kayong amot sa COVAX facility, maunang mas daghan silang ikahatag ng mga bakuna sa kabus ng mga nasod sama sa Pilipinas. So, kita sa Pilipinas, paborito tanggal destinasyon sa donated ng mga bakuna na expired na gani ang donated ng mga bakuna ng uban apil sa abunda ka ayong donor countries nga ni hatag sa bakuna kay mahimo ang mga donor countries mo specify mo hatag mig 2 million ka doses sa bivalent vaccines para nas Pilipinas ha ang Covax facility mo mo facilitate anak. aron nga maanhi o abot diri sa ato sa Pilipinas so ang Covax pating paspasan mo lihok paspas pas pang sa atong national government kay hangtod karon ni angkon ang Department of Health wa pa siguro kanusa mo abot ang ilang pamaliton ng mga bivalent vaccines. Dohara ka manufacturers ang gihatagan og lisensya sa Food and Drug Administration sa Pilipinas nga ng maka baligya og bivalent vaccines dinis ato ang Moderna og ang Pfizer. And I think murag ang Moderna rasag ang Pfizer mao inak mugna na og bivalent vaccines nga gikonsumo na sa Estados Unidos o sa ubang kanasuran sa kalibutan. Hopefully, ang unang batch sa mas epektibo nga mga bakuna batok sa COVID-19 moabot na end of March uh, this year. Na karong hapon dito mami sa Cebu City, doon na may kaistorya nga usas kinawapahang doktora sa Sugbo na sakit in town siya o COVID-19. Motong, wa in town siya maka atiman siya mga pasyente sa nangaging mga adlaw, Karo na ayo na siya pero inun siya susgrabiha sa kaduhan na tenis siya na COVID. Kini mo'y kinagrabihan. Grabe ko nung sakit sa iyang tibo kalawasan. Unya ang iya ko nung luas na nga unron ang iyang ilong murag gripo why hunong ang pagtu o di ni ingon ani ka grabe ang iyang unang infection sa covid-19 so do na karoy kabalakas mga doktor dinhi subo dili na ni omicron kaya ang omicron mas mild ba ya kaysa delta o sa ubang original nga mga variants sa covid-19 so ang ilang pangagpas mauna ni ang bag-ong sa variants gikan sa China nakagawas na sa China na nakuda dinis ato So ako siyang butar niya, pilag yun kaadlaw doon, yung kaadlaw dok nimong antos mga seven days. Seven days. Bisan ko nun sa fifth day, sa ikalimang adlaw, maglisod pa siya pag ginawa. Maghangus siya. Maghangak siya. Eh doon naman siya siya hubak, doon na siya diabetes, doon na siya hypertension. So doon siya mga comorbidities. Murang, ayaw yun mong kumpiyansa. Minus ng ato mga kaso pero sigon ining kasinatian sa usa ka doktor din inilang doktor din sa subong ang sakit og COVID-19 mas grabe pa ni kaysa Omicron ang mga manifestation sa symptoms. Ang iyang manifestation sakit kay iya tibuklawas, lawas, nag-antusias ka sakit siya tibuklawas lawas, maglisod siya pag ginhawa, gripo ang iyang ilong. karong adlaw ang katapusang last day sa rehistrasyon sa mga botante para sa barangay ug kabataan elections do na update ang COMELEC na dugangan og 1.5 million kapag o mga botante para sa eleksyon sa barangay ug kabataan sa Oktubre 30 karong tuiga Banabanas COMELEC duha ka ka mga botante ang nakaduaw sa mga registration site sa COMELEC sukad sa pag-abli sa rehistrasyon sa niaging buwan sa niaging tuig ang tungas milyon nagpausab sa ilang registration records ni request of transfer ni reactivate sa ilang status aron nga makabotar sa umaabot nga eleksyon sa niaging eleksyon dunay 91 milyon ka rehistrado nga mga botante sa Pilipinas ma posible madugangan ni og 1.5 milyon para sa barangay ug sangguniang kabataan elections 25 million ang mga rehistradong botante para sa sanguniang kabataan o 66 million ang regular voters at pa makabotar sa barangay elections. Iba na Comelec na, na unya sa Oktubre 30 inipahigayon sa eleksyon sa barangay o sanguniang kabataan musaka na nga sa 92.5 million ang registrado ng mga botante. Dinis ato sa Cebu City, gipahibaw ta sa Commission on Elections, dunay 700,000 kapin ka mga nga mga botante ang makaapil sa SK o sa Barangay Elections karong Oktubre 2023. Ning maong gidaghanon 400,000 ang rehistrado sa South District o 300,000 ang rehistrado sa North District. Sa South District dunay Gismil ka rehistradong mga botante ang nakaapas sa rehistrasyon sukat sa pag-abli sa rehistrasyon sa Cebu City atong Enero 12 hangtod karong Adlawa Enero 31. 24% sa mga botante nga ni Duaw sa Comelec nagpabalhin sa ilang voters address. So, dili na ang karaan nilang lugar, nabalhin na sila og trabaho o nabalhin na sila og puyo, nabalhin na iskwila ilang mga bata, nagpa-update sila sa ilang address sa pagkabotante aron ma kabutar sila sa ilang bag mga barangay o sa bag-ong mga lungsod o sa bag-ong mga syudad. na alarma ang mga senador o ang kapulisan. Ining high-powered nga mga armas o granada na ilang nakuha gikan sa mga Chinese nationals na ginudahang kabahin sa sindikato na nikabayuan ni mga pogos ining Philippine Offshore Gaming Operators na naglihok din sa Pilipinas. Pipila ka mga Chinese nationals nga ladakpan sa kapulisan nakuhaan og high-powered nga handguns, mga pistula, ang nakuha pero high power, o granada gilusa dayon sa kapulisan ang mga operasyon human gi-report nga dunay babay nga gidagit og gibaligya o lain na kompanya sa mainland China tungod sa saad sa peke nga trabaho so kadto babay gikas mainland China ni nga Pilipinas kay gisaaran og maayo kai trabaho so pag anong, gilaog gilawog prostitusyon. dili man mao ang trabaho nga gisaad niya ang iyang aktual nga natupad sa sunod-sunod nga operasyon nga gilusad sa kapulisan na dakpan nila ang tutu ka Chinese nationals nga ilang ginudahan maoy nagdagit sa babay nga biktima. Ang unang nadakpan duha kini si Yun Gao ug si Jia He Zhang. Nakuhaan sila og wai lisensya ng mga armas. Pero mahalon og high powered ang mga armas nga nakuha nila dili ni mga paltik sa Danau ang nakuha nila Kimber. Mato ni Senador Bato de la Rosa kining Kimber usan ni sa labing mahalon nga handguns na available karon unya paborito ni si mga enthusiasts og armas na nang dunay kwarta bang magupot armas kay accurate kay ni ang Kimber may kani mo igo. Ang presyo ini 1351 US dollars or kung imong i-convert sa atong peso 73,880 pesos ang usa ka Kimber. Mao ni kinamahalan ko no nahan ni bato de la rosa sa iyang armory. Unya laing in gikan sa Chinese Nationals. Kining Z, CZ 75. Hangan ni, eh, unya mas accurate ni kaysa Glock. Mas ba, mas bago ang Glock pero ang paborito sa mga sharpshooters kining CZ 75. Mas barato niya siya kaysa Kimber. 913 US dollars or 49,938 pesos sa atong exchange rate sa Pilipinas. So ang pangutan ng senador Bato de la Rosa, diin man nila napalit nga wa may record sa firearms and explosives office sa Campo Prame. Ini mao mga armas. Wa man ni mga lisensya. Na ismagol ba ni? Gikan sa gawas sa nasod? Giunsa man pagsud? Dini sa ato sa Pilipinas. So niingon senador Bato de la Rosa makapaalarma kining why lisensya nga high powered nga mga armas nga sa mga foreign nationals malambigit ini ang nasudnong seguridad. Mo gisugo sa mga senador ang kapolisan sa Pasay nga mao'y nakaronda ini mga ug um, nakasakmit ini mga armas gikan sa mga Chinese nationals sa pag request og um, macro etching procedure sa recovered nga mga armas aron sa pagsusi kung wa ba itamper ang mga serial numbers tiyali din ng mga serial numbers na gisapawan o gipapas aron dili ma turtulan di idgikan kini mga armas gawas ni ning duha ka Chinese nationals nga nadakpan dunay ikatutu nga nadakpan sa buwag nga operasyon kini si Lei Wang mas ngilngi granada ang nakuha gikan ni Lei Wang so nagduda na karon ang kapulisan nga kining mga Chinese nationals kabahin gini sa sindikato na nagpakaroon ing nga ng mga pogos. aron makasud din sa Pilipinas, makadagit o mga biktima, makapangwarta pagpangyaguransom sa ilang mga tagtungod. Sigun sa record sa Kapolisan, doon 892 ka mga sa pogo-related incidents na ilang nadakpan since 2017 hangtod sa 2023. Kiniusan is mga legacies ni Kani Presidente Rodrigo Duterte gibinlan ta niya hugaw gitawag og pugo. Iya man eh. Tungod sa iyang sa pugo, nga white klarong mga safeguards, tanawa, 892 ka suspects ang nadakpan. Mga kriminal ni Gikas Gawa sa nasod na kasudin sa Atos Pilipinas tungod sa pugo. Sa 892 ka mga dinakpan, 782 ang mainland Chinese nationals. So, mayuriya, mainland Chinese. Dunay-usanga, nga Vietnamese dunay 80 nga mga Pilipino, so ilang kakonsabo din ato. Lima ang Malaysians, usa Koreano, duha Thai nationals, o duha Indonesians. O dunay 19, wa matino ang nationalities. Hangtod Enero 30, hangtod gahapong adlaw karong to iga 2023, dunay na 103 ka mga kaso nga pogo related incidents. Mga dagit prostitution, guban pa mga krimen. Ang 42 na hitabo atong 2021, 40 na hitabo atong 2022, sa ato pa ang balanse na hitabo sa unang buwan pa lang sa 2023. Nag-welcome tagpogo para kunuhay investment, para kunuhay employment opportunities nung nag-import mandeta o krimen. Nag-import mandeta o labad sa o murag imported sa mga paracetamol ang gikinahanglan pagtambal ini. Murang nagkinala sa paracetamol ang, ang malakanyang kay nakuha ay ning labaras o kaya ang namasangil sa igsuon ni First Lady Lisa Araneta Marcos dili nila masalikway nga dilawan, nga pinklawan o nga kaatbang sa administrasyon suod so, kay Aliado in fact special envoy sa China ni kanhi presidente Rodrigo Duterte Simon Tulfo og siya mo sa manghod ni First Lady Lisa Araneta Marcos kini si Martin Araneta nga kakunsabu sa smuggling sa sibuyas Bombay dinhi sa Pilipinas ginganlan sab si Martin Araneta nga naapil sa hoarding sa pagtago sa mga sibuyas Bombay aron artificial ang pagburot sa presyo grabe kadako sa ginansya nga nakuha sa mga sindikato ining mga smugglers sa sibuyas matod ni Montulfo si Martin Araneta Kakunsabo sa China Philippines United Enterprises president nga si Michael Ma so ang ginganlan kini si Michael Ma pero karon pa ni manganli si Martin Araneta ang manghud ni First Lady Lisa Araneta Marcos kinino si Martin Araneta o si Michael Ma maoy nagkontrolar sa supply sa sibuyas Bombay ug maoy utok sa pagpaburot pag-ayo sa presyo ni abot o 720 pesos per kilo sa pipila ka mga merkado dito sa Metro Manila. Sumato ni Montulfo kini si Michael Ma maoy utok sa smuggling sa sibuyas. Si presidente sa China Philippine United Enterprises o CPUE. Kansang opisina na ang mahimutang sa samang andana sa law office ni Attorney Lisa Araneta Marcos. So, wa pa siya mahimong first lady, abogada man eh. Huwag man naman ni sila yung law office, pariha sila, ka-level sila, parihag andana sa building. Si Martin Araneta, mo'y vice presidente ni Ma sa CPUE. Mano ni Tulfo, wa din niya itago ning nakuha niyang kasayuran sa kalambigitan manghod sa first lady. Gikan sa first lady. Amiga man kuno sila sa First Lady, iyang gipahibaw sa involvement siyang manghod sa unions Magling. O iyang gipasidanan, pagbantay mo, kay kundili ni ninyo badlungon, matimahuan ni subang mga sakop sa media, magkabulingit na sab ang administrasyon. Gipakita ni Montulfo ang iyang text message ngadto sa First Lady, nga nagka Ma'am, please don't get mad at me. Ayaw, ayo kasuko nako. I'm just trying to help the BBM administration. Please check rumors that your brother Martin is involved in smuggling in the piers. Sa mga pantalan na smuggling. Check before other reporters get hold of the rumors and have a field day. So, aksyonin ninyo sa di pa mo pistahan sa mga sakop sa media. I've checked and it seems the rumors have basis. Ako na nang umurang tinuod ang mga pasangil, batok sa imong manghud. Why don't you have Ariel Nipomosino take over if you want a clean Bureau of Customs. Kini sa muntul po di man sa guni limpio. Anawa ang iyang, <laughs> ang iyang pasidaan ni Lisa Areneta Marcos nagipakapinan og rekomendasyon. Doon si Gidoso nga himo commissioner sa Bureau of Customs si Ariel Pomoseno Amot na kailabasan mo aning Ariel Nepomuceno ang gusto ni Tulfo mo ni Ipuli sa batanon nga si Yugi Ruiz eh, so, subuan man eh, ang Customs Commissioner ng gitudlo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Mato ni Tulfo ni Padasya o follow-up text message nga to sa First Lady. Nga ni Padayag o Kabalaka mahitungod sa iya banak kung sa epekto aning kalambigitan siyang manghod ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nga maoy concurrent nga Agriculture Secretary. Kung maoy ni, ang ikaduhan niyang text nga to ni First Lady Lisa Araneta Marcos. Ma'am, I told you about my concern for you when I told you nagmamalasakit lang po about your brother Martin's name being linked to smuggling. I told you that the reports which I first got from reliable sources would blow up. I wish you had listened to me since we were collaborating before BBM was elected. I still have my heart for you and BBM. So text message of First Lady Lisa. Araneta Marcos, kaseryoso ining pasangila. O why tingog? Gahapon ni Gilwata ni Tulfo ang iyang pasangil, why tingog bisag ek na lang ang malakanyang hangtod karon. Ug unsa mga inyong giandam diha para sa panihapon palihog i-share sa atong comment box aron nga maghibaw anay ta Mato ni Barivic Owano, if eggs are expensive, don't buy for plenty alternative food to eat. Simple logic. So, likayan lang kung una ang itlog. <laughs> ni Marivic, ang itlog, bisag unsa kamahal, mas barato gihapon kaysa mga alternatibo. Muna, muna ay sekretos popularidad sa itlog. Dili tungod siyang kalami, dili tungod siyang kabarato, o tungod sa iyang accessibility. Ani ang resulta sa mga dua sa National Basketball Association, ang Orlando Magic ni upset sa Philadelphia 76ers 119-109 si Paolo Banquero. May nangu, rookie niya sa Magic, siya nangu sa ilang kadaugan with 29 points. Si Moritz Wagner ni og 22 points. Ni rally ang Magic gikan sa 21 point deficit og nidaug batok sa ilang host. So dito sa home court sa Sixers ang ilang kapildihan ang Magic ni Putol sa ilang duha ka sunod-sunod nga pildi. Sa lain ang Brooklyn Nets ni Daug batok sa Los Angeles Lakers 121-104. Si Kyrie Irving ang nangusa kadaugan sa Nets uban ang 26 points. Nanung ang Lakers sa home court sa Nets dito sa Brooklyn sa New York. Ang sunod ikasangka sa Lakers ang laing higanting na team sa New York ang Knicks. Pero wapay siguro makadua ba si Lebron James o si Anthony Davis nga nangabsent wa kadua tungod sa ilang mga injuries batok sa Nets kag ganina. Sa laydo ang Sacramento Kings nagkinahanglan overtime aron pagpildi sa Minnesota Timberwolves 118-111. Ang Washington Wizards nidaog batok sa San Antonio Spurs 127-106. Ang Golden State Warriors ang defending champion sa NBA. Nidaog batok sa Oklahoma City Thunder 128-120. Nahibalik na ang karaang dominante nga forma ni Stephen Curry nakahimo siya og 38 points uban ang wow ka three pointers ang warriors nakadaog sa ikatuto nilang sunod-sunod na duwa samtang ang thunder na pilde sa ikatulo nilang duwa sa katapos ng siyam sa lain duwa ang Dallas Mavericks ni dominar sa Detroit Pistons 111 105 si Luka Doncic nakahimo siya 15 nakaabot sa 50 50 point mark sa ikaapat nga higayon sa nagpaday nga season doon na siya ay 53 points sa kadaugan sa Mavs. Samtang Phoenix Suns si Daug batok sa Toronto Raptors 114-106. Ang Portland Trail Blazers si daog batok sa Atlanta Hawks 129-125. Si Damian Lillard doon ay 42 points sa kadaugan sa Blazers. Bisag pildi ang Lakers si Russell Westbrook nakahimo og kasaysayan karong adlaw. Siya na naghupot sa Usa sa top 10 best assist total sa NBA history. Iyan ang nalabuan ang Hall of Famer nga si Gary Payton. Sa ilang pagkapildi sa net si Westbrook nakahimo og napu ka assists para sa Lakers ug mihatag niya 8972 ka assists sa iyang NBA career. Iyan ang naapsan si Payton nga dunay 809 8966 ay tapos sa nagpadayon nga season si Westbrook posibleng makaapas na sab ni Isaiah Thomas nga na nahimutang sa 9th place. Human ana, targito na sab ni Russell Westbrook si Oscar Robertson nga number 8 o si Magic Johnson nga maoy number 7. Nagkasalamat yung padayon ng interes o paningkamot pagsabot sa mga kahulugan sa labing mahinungdanon ng mga panghitabo sa atong palibot. Labaw sa tanan na salamat yung pagahin o panahon, paggasto o kwarta, pagpalit o internet data, pagpuput o gali agwanta, arong pagtultol ining atong bagong plataforma o aron paglik ni iliining kabos. Kung dilik takos, panahon sa kilom-kilom.